Pagdali mo clear kirara, kay dagan kay bunga ang bayabas ni Dudong Pawik ba? Pagdali mo. Wala kansa. Dili ta maagi diha o. Dito ra ta o shortcut ninyo kay nakambalay ni Dudong Pawik. So tara. Sige. Sa man ito nangagi? Saba man kayo? Lah, mao man yung mga bata atong sige panguha sa mga prutas. Oh. Asa na po kato sila padulong ay? Ay, duda ko murag sa bayabasan to sila ang tuba. Karon lang mo inighuman ako buga, agtuon ta mo dito. Dili ko mo agibi, para masakpan to na ko sila. Tuwa magito sila sa bayabasan ba? Klaro kayo? Pagdali. Wow, kadagang hinog. Dili manguha ta. Di pagdali mo panguha. Tagahanan ninyo ba kay balon na nato. Dari. Babaw. Tara Maria, sige katong kabitan. Tara tanang ko. Sige kabitan ako. Pakir. Sige pa, tara. Ni, kabuta ra mo to clear o. Ni bisa. Siya ko ti. Na, kalabi. Ni kadagko ani oy. Dahana ginog ani oy. Clear. Kadugay ni mo makakuha clear. Diba kadaghan? Ipa-clear o hinog. Gilid bayabas ng mga bataan ni ay. Karon mo. Dili kay hawa na kayo. Clear tara pa clear o. Kabuta ba? Daghano na to ni pa kay gamay ra man kaayo ni oy. Pero Sige, dali kay haul na kayo ka na. Taro nga kirara na pa ubusan. Sige pa tang isa. Ay, kadaghan. Daghan. Sus, gana ana oy. Oy, saan na pagkaon ako? Ako aning dagkuha. Sige oh. Kalami. Tamis kayo ah. Ito lang pati ko. Tamis kayo ah. Hoy! Daan ko palagi manguha na po mong bayabas karon mo! Hala! Si Dudong Pawiks! Kabalo lagi siya nga na ato diri. Saba magud kaayo ta ba pag agi na to sila ha? Tanawa lagi dagan. Dagan! Diri lang sa tao eh. Hindi na siguro tumuan si Dudong Pawiks diri. Oh, gapoy. Uway sa tao eh. Ay, hapit jud ta ninyo maabdan ba? May gani kusog kay tanyo managan. Gani ino, asa kaapas. Nya na ta ninyo manguli. Basi atangan to sa dalan ba? Gani no. Nindot diri magpadidit oh. Kay bakilid ka iba. Naipa, sige. Sige. Mangita ka ng takong. Ako apalwa ako ah. Takong ako oy. Kanindot ani padiditan o kay bakilid kaayo. Ako'y una ha. Iti. Suga oy. Awa na kirara kay maligsan ka. Sige. Titi! Alam mo, break? Ah! Tanawa ko ninyo, kusog kayo ni Mudagan ron. Sige. Yeah! Sige lumba. Lumba, takirara. Kami ang Maria, sakay may ani, isa kapalwa. Ikaw po. Sige. Sige, Isa bantay ha. beses duha. Sige. Sige. Pero nga, drive! Grabe, kirara oy, hard man kaayo. Sige usap pa ta. Nindot man gud kain na yung gisakyan good. Tanawa ko niyo kusog kaayo. Ate. Yung banay takler, magyapog tulo ha. Isa, duha, tulo! Kapuya oy. Kapoy mo ka na mapadidit no. Kapag tayo dalang tubig do. Gani, Tara, kayo ba? Tara, ma. Tara, tara. Tara, ta. Kuya, kung bayabas siya ay.